Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinun-an o giingna niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari kana. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasukok sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kun usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa wala pa moabot si Jesus, nagpadala siyag mga propeta o mga patriarka, sama nila ni Abraham, nila ni Moises, o sa atorong unang pagbasa si Jeremias. Kining mga gipili ni Jesus nga mga leaders sa mga katawhan, pulos ni dunay sugo sa pagluwas sa mga tao gikan sa kaulipnan. Yaon sa may gibuhat ani mga tawhana, ang gustong muluwas nila ug motudlo nila unsay maayong buhaton ilang gikalagutan. Ganahan mo ana, kana bang imong anak pananglitan ginikanan ka, imong anak imong giatiman, imong gitudluan, imong gipaeskwela, nya takulahaw lang giunay ka og kiha tungod lang kay abogado na siya, gikalagutan ka, gimaldisyon ka, nya ikaw ginikanan porti nimong pasakit hapit wa kay tub ang imong gihuna-huna ang kaayuhan ragid aning anaka, nya pagkadako na giunay kag patay.
Ganahan mo anang klasiyas anak. Ganahan mo nga maingon ana ang inyong pagkaginikanan. Mga yawan onta. Kung di ta ganahan ana, di kita kaluwas. Ngano man ang mga luwasunon, unsa man na sila, yawanon gyud na. Kay ang mga luwasunon mao man ang biktima sa yawa. Katubang gipaambitan sa yawa sa iyang kinaiya nga pagkabakakon, pagkapagarbuhon, pagkaisog, pagkamapahitason, mauna sila ang mga yawanon. Gilingi ay mong tupad na unsa man ka, Diyos nun o yawanon. Unya ang Diyos nun sama ni Kristo nga mao ang Dios nga nagpakatao, giandam na niya ang iyang kaugalingon nga inigluwas niya, kahibaw na siya nga paantuson siya, daog-daogon siya, gitawag din niya og kupa nga iyang pagaimnon. Kupa ba? Ang kupa sa kasakit o kamatayon. Giandam niya, unang naingon siya, niya kamo, sunod mo nako, mo inomos kupa na akong imnon. So kita karong nanimba din kita untang nanimba, giandam na sa nato atong kaugalingon nga magbinuutan ko, aron ko dauton, aron ko biay-biayon, aron ko butang-butangan, o aron ko patyon. Dili aron ko dahigon, dili aron daghan mo view sa akong vlog. Kung dili, dauton gyud ko ani, daog-daogon gyud ko ani. Muna si Jeremias nga wa kayo kabantay kay propeta ragod siya, dili man siya kahibawon sa gito as future. Nisunod siya sa Ginoo, nagtudlo siya sa mga tao, isip pari, isip propeta. Sus niingon hinoong mga tao, okay, patyon tani, kabsan bagutag pari, kabsan bagutag propeta, na patyon na to. Nakaingon ng tao sa propeta Jeremias, Lord, ang maayo daing buhat, baslan og dautan. Sakit sa no? Og igsuon pa nimo si propeta Jeremias, lipay ka. Sakitan ka, perting binuutan, wa na gani mo trabaho, nag full time gyud nga sangyaw kay para maluwas ang mga tao, patyo naman noon. Og mao nay atong role isip mga magtotoo, gipahinumduman ta ana. Ako pagsugod pa lang nako alagad og simbahan way back 1984, nag-organize kog youth group dito sa amo. Ang una ginakong nasagubang nagi kalagutan ko hapit tanan akong mga uyuan ug iyaan. Apil pang akong mga ginikanan. Ang ilang kalagot nganong nagpaalig-alig kog tukod aning youth group nga lisod kay panahon na ay mga NPA, na ay mga military, maaantang nagbinuang nya wa pag yung ko'y kwarta, porti pag yung pobriha. Ga-eskwela pa to si Cañar College, murag grade 12 na karon, nya alig-alig kog tukod atong grupuha. Ingon na ako ngayon, unsag bahitabuan ako mga anak, manubag ka, kinsa man ka, tuga-tuga ka, murag kinsa ka. Nya na may inspirasyon ako nga ako ginintukoron. Kaluis Ginoo, pagka 1985 nahimo tong choir, pagka 1987 ni sikat-sikat na Miss Guadalupe, ana nga proud sa dang ako mga uyuan. Sige sa Ginoo kana, pag umangkon ko na siya, pag umangkon ko na. Karong napari nako, magsige nag-amin-amin, padir nako sus kani usa kinis niyaw-yaw nako sa una. Awa pa masag ko mapatay, pero sige gina hangtod diha nako simbahan, daghang mudaot nako, pag abot seminaryo, daoto na sa kus mga seminarista, karong napari nako, daotos mga parishioners o mga pari. Pero dili tanan ha. Pero na gyud kanang masyakta ba? Karon lang bag-o nasyako, ako lang gining ipaambit ninyo kay ila naman sa ning gisabuag. Nasyako kay dunay atong bisita dinhi nga parishioner online baka to sila unsa ni simba nya kanila gatong role nga ayaw mo patakag lingkod pari adere mga ashirits pari wa ko gipinpoint nga tao
Unya, kalit lang nga na inipatawag nako og meeting nga atong authority og giimbitar pa gyud ang ubang mga authority sa simbahan. Nauna kog abot sa meeting area. Ang maong authority gakupot na sa papel. Ang botog ngano sa kang mao sa toy drama, gipatrailing baka ha. Almost 1 hour ming gahuwat sa ubang mga authority sa simbahan. Sige, migstorya. Abi na ko bag-on say project na sad sa simbahan, nahangyoon ko. Kupot papel. Pag-abot na gyud sa tanan nga katong expected, and then siya ang atong agenda mao kini. I-distribute. Letter di ay nga petition nga isanction ko sa maong authority tungod aning policy nga ayaw mo pagbuot-buot og lingkod dinhis parokya nga wa gyud ko kaila aning tawhana aning pamilyaha kay nauwawan kuno sila kay ako gyung gipakauwawan naghilak na kuno sila kay uwaw kaayo nakaduog ba mo dinhi nga doon ako'y gisingle out ingon ako kamong naa nang lingkod diha ngari panglingkod mo kay natay mga asyirit sundan ninyo nya niingon kuno ko pagwali na nga kanang pagsupak-supak og balaod mo nay kinaiya si Hawa ni supaks Ginoo so kanang masinupak og balaod dinhi simbahan mga yawanon sakto na dili sakto ako masinupakon man sad ko so mahimo sad kong yawanon kay the disobedience of one person nga mao si Adan matud pa ni San Pablo mo'y hinungdan nga misud ang sala kanato kinsay gatintal ato nga mo disobey si Adan og si Eva ang yawa ug mao nay gitudlo sa yawa nato pag-anhi ni Kristo matud pa ni San Pablo gipuy-an ni Kristo ang pagkamasinugtanon ang ningon sa siya and the obedience of one person gives us abundant graces so this is a battle between obeying or disobeying. Pero ang maong naluoy lang sa kuba niya, ako din hinaning kamot ko pagtudlo ninyo aron lang kita maluwas. Mensyonon gina na kong yawa kay gimensyon mo sa ng Kristos ebanghelyo kada niya sulti. Ako lang sang gipaning kamutan na mensyonon. Kana bang mga bot og resource authority di gani ko istoryahon wa kay magpaila-ila nako nga padre ni simba ko nimo apil ko atong imong giingon nga yawanon kay ni disobey nasakitan ko ato lami kay kang tamparuson ana unta di ganahan ko ana kana yung tuanas authority pila nakakabuktaw ang gisultihan unya ang katapusan ako puslan man isulti ko sa ni pero I will never mention names di sa ko mo mention o kinsang authority ha sa simbahan pero nakaingon lang ko ba nasayod palang unta ning tawhana sa akong effort pagtabang nga maluwas tang tanan nga kining gibuhat nato dinhi nga sistema dili ni pagpanginsulto sa manimba kung dili pagtabang aduna tay hanay hapsay ug husay dunay usa ka pari nga suod sad nato dinhi niingon siya ako padre maminaw mo jud ko anang imong kuan imong panulti pirmi man na nimong i-appeal god na naatay assurits sundan ninyo nato sa mga assurits moingon sa din taon mga supak man pa dir supak man nga mahadlok man sad may mga bata god in taon na na kaingon ko ba nakarelate kay ko aning gibati ni propeta Jeremias og nahinumduman pud nako ang akong giagian since 1984 hangtod karon ang mga maayo natong paningkamot alang sa kaayuhan sa kalag ug sa katilingban himuong dautan sa mga nabiktima sa yawa pero di ta mahadlok ani ako the more nga nahigugma ko aning tawhana kaning nagpadana kog suwat una magka storya mi ani ako gining hagkan siguro thank you very much kay imo gyung gihatag nako ang experience nga naagian sa mga propetang nagbinuotan og nagian ni Kristo imo kong gitagaag kupa nga akong mainom wa man ko maglagot gyud nakakita lang ko ba how Satan works
Di kita ka kumpiyansa mo na si Jesus pagkabuutan ni Judas. Iya gutong gihatagan og katungod nga mo'y magkupot sa ilang kwarta. Nibiya gud si Judas sa iyang ginikanan og mga igsuon aron mo puyo tipo ni Jesus pagkabuutan. Pero nasudlan gyud giyawa si Judas og mo'y niunay pagbudhi ni Jesus aron mamatay. Kitang tanan pwede tang mahimong mabudhion sa Ginoo pinaagis pagsupak-supak sa iyang mga balaod o balaod sa simbahan tungod lang sa atong emotional consideration. Ano na? Kani sa dayang ato mga fanaticism karon, mga fanatics, o tanawa, di ba na atay mga igsuon nga mikundinar sa Second Vatican Council sa atong simbahan nga invalid o antichrist. Mo na ang tanang mga obispo, mga santo papa nga nabilong ni ining maong council mga invalid. Hangtod karon suko kay sila aning atong communion by hand, kanang mo atubang ang pari sa mga tao, lagot kay sila ana. No? Ana. Ang gihaguan sa atong mga obispo since 1963 nga nagtigom sila na miya sa ilang mga dioceses na malandong og maayo, nagampo og maayo, kausara gi-condemn, invalid na kay wa mohaom sa among expectations. Ingon ana karon ang duwa nya kanina sa simbahan ha, within the church. Ang nihatag og dako kay kalambuan nga council nga ni-penetrate na sa tibuok kalibutan aron lang yun ang mga tao ma-relax na kay vernacular na ibalik yus Latin kanabang di kita kasabot ba kadaghanan bisag kaming gatuon sa Latin ako bugo-bugo sa kog Latin magkabuang kog gukod ug unsay gipasabot ani kana gyud balikon kay mao ra gyud nay valid nga version. Ingon ani ang yawa mo duwa pero di ta mo condemn niining mga tawhana. Ingon ani lang ang yawa nga moduwa, sugnod-sugnuran ta o kinsa tong gustong muluwas unayon pagpaghot unayon pagpaak pero ang nagsugo ana mao ang yawa nga maro kay istanan. Si Judas sa dihang nibudhi ni Jesus matod pas ebanghelyo og misulod ang yawa ni Judas. Sunangana, misulod ang yawa ni Judas og milakaw dayon siya aron pagbudhi ni Jesus. Si Iba, giistorya si yawa, misulod sad ang yawa ni Iba pinaagi og temptation og gikaon ni Iba ang bungas kahoy nga gidili sa Ginoo. Nibudhi sad siya sa Ginoo. Si Jesus gitintal sad sa yawa niadtong niaging Domingo nga gospel pero wa kasod ang yawa. Nga naman, kay si Jesus, wa mahigugmas kalibutan. Wa mahigugma gani sa iyang lawas. Ningon siya diri, mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Kana manggong mamugos na tas atong gusto, nagpaalagad na taana. Ang akong gipamugos dinhi, dili ang akong gusto. Ang sistema nga atong gipamalandungan sa simbahan. Pareho ko datong pag-COVID. Katog yung pag-COVID yun ba? Di ba na-lockdown ta? Nisupak na ang simbahan. Wa na tay misa di galyo, wa na tay mga pista, wa na tay misa. Nisupak ba ang simbahan? Sa gobyerno? Ang nag-impose niya ito, dili man ang simbahan. Nitabang ta. Kay nakita nato nga kaayuhan is katilingban. Pasabot, dunay mga sistema nga pangkatilingban nga angay natong suportahan ug dili nato i-impose ang atong personal nga kaayuhan o comfort para lang maguba ang sistema nga para pangkatilingban. Para ko na ng traffic light. Ngano man ang green nga giingnan man ta nga dagan o green na nagatubang nimo nya hunong kun puwa pangkatilingban man na. Suway ko no be. Suway ko no. Og dagan kun puwa ka. Di ba mo paka gid mo? Na istoryahan ko ni Sister Lalay na
Kadtong pagkamatay sa iyang anak nga si Francis, ang driver ni kiglumba sa Bihar. Dito ni abot sa likuan sa may barili katang sayaw. Partian ng sikuha diya nga likuan. Ni padayon gid siya pakiglumba ug maotong na disgrasya. Na may sugat. Nya unsa may gibutang diha nga kana ganing signal ana mga likuan, no overtaking. Solid line ana ang ibutang kay di ka pa overtikon kay likuan, blind curve na og na kay sugat patay ka. Mao sa tong abinis katong IBC nga pertindaghanang patay nga nagkaunay sila bangga ni overtake man tingali tong tricycle nya likuan nya diha say kusog kayo nga nagpado nga IBC pod mao to nagabangga unsa tong ira porti sa daghanang patay kana bang mo violate sa public safety nga rule. Kay tungod lang sa atong personal nga agenda nga gusto kong mo-overtake doon naging maamong. Pila ka patay atong kuana katong nga trahedya dinhi sa atong parokya. Tulo, upat? O tulo. Sunan ka anak. Di ay taon ang pangalan diri ni Francis Ray. Ngani sila Sister Lalay sige maginig simba dinhi. Believe lang sad ko kay ilarasang gidawat bisan taliwa sa kasakit na among sa usa ka tawo nga dunay personal agenda iyang gi-violate ang public safety nga rule, no overtaking sa blind curve. Ana mauna din niya ako nang nabati mauna ako nang gipadayag ninyo karon kay nakarelate jud ko ni Jeremiah, nakarelate sad ko ni kanya ang demand pagid sa letter sanction this priest. Sunan ka nakuawa na din ako kapamaligyag slat din i-remove ko din di na ko pamisahon tungod lang anang role nga lingkod mo asa mo palingkoron sa asirit tungod lang anang word nga ang pagsupak-supak sa balaod yawanon sanction ko kuhaan ako sa akong faculty mo iyang gusto i-sanction para lang ana nya bisita pagid nato in town siya dire dili siya taga dinhi nga parokya o nang nakaingon ta ba I consider this as opportunity to practice sa giingon ni Kristo makainom ka ba sa kupa nga akong imnon ako niingon ako Lord since 1984 ako na nang giinom karon ako na lang sa ning ladokon mahigog magitag kaaway o kaning mga palaaway ako ning ladokon kay masuko ko ani siguro pamalandong ba tawhanon mangina nato nako paita ako pay tagbalay mura bag ako'y tagbalay nya na ako'y bisita nya wa siya makauyon sa akong pamaagi sa akong panimalay siya ako pagid maoy kiha tungod kay wa siya kauyon sa akong pamaagis panimalay kamo ba tuon ta mo sa inyo bisita ko nya wa ko kauyon na ng arrangement ninyo sa inyong mga bangko nganong anha gi-arrange kadi ko ganahang mulingkod dia dapita nya diri lang kalingkod pa dia ikihati kang animala kang nganong anak ko di mo palingkoron dia nya inyo nang balay bisita ra ko makaingon gyud mo ipauli ditong paria ka ika pay pakanon dinhi kay ako bayay mo pakaon dinhi kanang kalawat sacramental nga food ba banquet ba yan so ako'y host nya ang gustong mukaon nga bisita maupay mukihan ako dito sa higher authority nakaingon ko sakit ba ya pero niingon ko Kristo gani tag-iyas kalibutan gilansan man gani sa tibuok katawhan sa mga buangon nga katawhan nagpalansang man nga siya'y tag-iya mura sa gyapon si Kristo nga matud pa ni San Juan sa iyang gospel sa 1 John Gospel of John chapter 1 kanang prologue siya ang tag-iya sa kalibutan ug sa tanang katawhan mianhi siya sa kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya mianhi siya sa iyang katawhan apan ang iyang katawhan mipatay kaniya nako ay salamat Lord gamayng kupa adili tingali ni kupa tasa usalan kasyat ingos Kristo ang ako perti man akong ladok daghan to kayo ang imo usalan kasyat ana pero napay umaabot ani thank you ana kaning kiha-kiha na to sa higher authority congratulations for giving me opportunity to drink
the cup of suffering. Pero sa tinuod-anay nakahilak ko ha. Nakahilak ko. Anad man sad ko aning hilak-hilak. Dinhi aning parokyaha murag akong imaginon murag katulo na ko nakahilak dinhi aning parokyaha. Ikatulo ang karong bag-o. Na kana bang sakit? Ato lang sa kong i-express na sakit ni. Sakit ba? Pero doon na ni gasunod nga kalipay. Kung dawaton, ako anda man jud ko mo dawat. Di man sa ko mausab sa akong paghigugma. Wa man ni kalainan atong nanguyab ko sa una nya gibuwagan ko sa akong uyab. Gatuo siya nga ako wa na mahigugma niya iya kong gibuwagan niya perting taon na akong hilak. Ana naingon ko kung nasayod pa lang ka nga ikaw ra jud. Nya kay di man jud ka makasayod kay di man kakakita sa akong kasing-kasing di. Ako na laning iluom o gihilak mo ng paborito na akong kantang gikatug-an ko na kanimo ang tanan mipahiyom ka lang og mipahilayo. So sakita sana all sige na manindog na ta.